Yo, what's up mga kapobre, may hapon. Alas 5:34. Ay, sige glabay sin. Uy, so. Panipis kaya to sin, labay-labayon pa diha. Tiwasta sa to ang tangkal sa manok mga kapobre. Mag-ilis ako sa karsones mga kapobre. A few moments later. Magsugod na ta og himog tangkal.
gabihan ko mga kapobre. Natay mga lipak nga gindam. May porma sa kong tangkal oh. Na aswat-aswat lang ba butangan lagti oh, putunganan. Atong suga nga solar. Okay kaya. Ang kaldero. Dudong amo mantoy. Ang dodong mga kapobre. Di kasod ang lamok kay nagbukod sa muskit. Ano na? Tanaw sila. Na hello. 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 Yo, what's up mga kapobre? Dili na tawa na akong vlog mga kapobre. Mo ni namong dodong mga kapobre oh. Tro, tatanaw si mong naong oh. Na. La. Gigi. Istorya. Istorya. Gi. Dili lang tama mga kapobre. Siyaro ako tangkal mga kapobre sa kasima sa sud sa kasimana di na mahuman. Sukad gahapon og hangtod karon og padong sa Sabado mahuman siguro na eh. Ya, sa mga bago pa diha palihog ko diha mga kapobre. Og subscribe. Ya, dili lang ko tas on, dili lang ko to bye-bye. God bless og amping tang tanan.